Wala pa man nakabawi sa nilabang pagbaha ang kadaghanan sa mga Butuanon apan karon gikaguol na sab ang nasinating pag-ulan-ulan. Gipahayag sa Pag-asa nga ang maong pag-ulan tungod sa gitawag nga shallow low pressure area nga nakita sa sidlakang bahin sa Davao City. Nga shallow low pressure area ana sa 550 kilometers east of Davao City. Tapos amihan o northeast monsoon. Hinay ngadto sa kasarangan ang huyop sa hangin. Gibanaba ng sulod lamang sa 24 oras masinati ang maong pag-ulan. Apan kung kini magpadayon, posible na usab mo lapas ang tubig sa suba. Kini mga particular sa mga rivers na possibility nga mo-overflow kung mo-continue kining siging pag-ulan. Sa kasamtangan wala pa man hinuon nagbaha sa syudad sa Butuan. Apan pahimangno sa katawhan, mahimong alerto tungod kay posibleng mahitabo na usab ang kalit nga pagbaha. Medyas Patrol sa Caraga.